once again, ako day si Catalino Zamora o Sakaw. Nami video unya update lang tamo, unya magsalida mi. So na ko'y post unya. So karon naman nga video i-update mo sa nahimong project na mo karon o na complete sama sa building, swimming pool, tanaman na mo gipantanom-tanom. Samot na mga materialis na mo amoy pelila sa inyo ha amoy pakita kung unsa ang upgraded sa amo ang video karon o sa amo ang progress sa amo ang construction site. So nako karon diri gatindog sa tubangan sa site. Okay, so gatindog karon sa tubangan sa site. Medyo na feel nyo nga medyo kalkagbo kay hangin kis tanan. Grabe kayo mga kaisla tanawa. Ang maisong mo pwede ipagsanggi ron. Oh, magahapon siguro sa lagasangge. So mo na kinabuhi gid diri gid mananggi gid kay sa katuig siguro makaduha mga pangulilang usay panuig. So kini dire pakita na ko ninyo kana mo na padung og lasi mga siguro mga 1 kilometer siguro abot naglasi tigbawan sa may senyora kung asa ko dapit tagapuyo. Mo itang bayan ako. So kini dapita sa kong tuo puyod pagyod kay mo na siya Maria. Ini layo-layo gini siya diri dapitan, hindi ko siya galan palusok, manapay paana. So mga 5 kilometers siguro or 6 kilometers maabot na ka dito sa Maria. Kanang Maria mga guys, mga kaisla. So ang Maria mga guys, medyo layo siya na. So kung pwede mo mag-jogging ay sus ako kung mag-jogging yun, hala jogging at least pampareduce ba. Kasama na ako nga medyo dako-dako. Daging wala mo siguro pabalik ka sakto gyud mabawasan siguro kog mga 30 sa imuang kolesterol. So karon kuyogi ko musod ko dito sa building namong himo tapos para makita nyo kung unsay completion na mo karon. So tara, kuyogi ko pa dong sulod kana malabang ta. So nana ko di sa sulod karon. So makita kung unsay mga baguhan diri karon na. So ako i-view ang camera para makita nyo mismo. Okay, nawa. So kana okay, guardhouse. So mo na mo makanding dire para pod makanyo sa kaon sa tagbot. Ini naman diri nga vacant mga bakante diri mo nang kukuranan sa muang song nga layout sa kantin. Balikan anan ba. So muari ta mo una moagi mo na sa liyo para makita na mo yung amo mga tinanom nga mga prutas. Mga prutas at mga tanam-tanaman. Okay, ato dito sa likod. Okay. So nata sa likod karon ini makita nyo mga mahogany bugnaw kay diri mga kaisla, grabe ka bugnaw. So una makita na diri amo ang tinanom nga avocado. Kini avocado. Tanan gyud tao gusto gyud ang avocado. Avocado protektado kay siya mga kaisla kay para dili siya maunsa ba. Na mong ngit mong gibutang na niya para ang hangin lapos-lapos na para mabugnawan siya. So napilay mga tinanom naman na dira. So kini mo na mo ang puso sa una, kini. Oh, puso ni sa una sa artisya ni siya para sa mga kagaya ng mga barangay, makakapundog tubig. Ana, ano siya. Para mabante dito sa pikas. Dili kay avocado, mga tangat. Mga tanaman mga lubi-lubi. Tulo mga avocado ng mga avocado na umasa. Yan. Mga avocado na mo. Yan, mga view na mo dito sa likod. So i-upgrade pa ni siya mga kaisla. Amo pa ni siya i-upgrade. Kini nga side mo na siya.
So karon mo abanti pa ko dito. So yugi ko napatitan-aw dito mga tanong. Ito amo ang durian o martok na mangga. So kuyugi ko pa dito na. Okay, mao ni ang mangga nga markot. So nindot siya nga klase. Ligon siya ba? Kay itong mga panahon magud sa ulan-ulan init na mga mga ulod. Pati ang mais na apektuhan. Kini po siya mag-ulod may gani kay nijulig ko siya nga tanom. Mo ni siya nga markot. So mo pala intro na mo karon usa pa lang ni kay sa unahan nato didto ug didto mo tanom siya bali-galinya ni siya nga mangga. So mo na siya pinaka-design pod namo para tan-awon po sa mga tourist lalo na pag ma-open na niya mo ang kuan, dara mo ang building oh. So makasuod lagi ta diaron. Tutuwa ta lang sa masuod ta diaron niya. So mo na siya mong kuan tapos pakiton ta mo sa mong usa ka buk nga tanom nga durian. Tara. Mga kaisla so nanapod kini mamong durian namo. Kini amo siya gipukutan. So tignan nato duol nato siya mga kaisla atong dulo. Ano yung durian yan. So medyo maselan ang durian mga kaisla kay kanalaging bugnaw tapos kung manalingsing siya tangtamo tangtang yung dahon niya na siya mga bagong udlot oh. Kaso na to so mo ni pinakadako niyang muudlot na siya dako mo ni yung pinakaudlot niya draw na ni dahon na siya oh, na udlot na niya kana oh. Muna siya mulabong na. So pag transferan na niya siguro pa dong dire medyo mga dahon na nga kuan. So mo amo siya i-protection na ani. Nana. So kini yan. Mo na niya mong likod. Kana tira. So karon musud ta sa kwarto. Pasok sa building namo para kita nyo ang sulod ng mga pagka complete or nahuman na mo ng mga trabaho. Tara. Ayan. Ayan. So makita nyo parang introduction pa lang, kita nyo ang design sa mo ang lobby, kung gitawag na nga lobby ini na ayan aso siya design sa tiles na ceiling okay gatubang tagaron sa unit sa mga kwarto sa diri sa building na ceiling na so sa kuan kayang tanawon mga wires abang so sudlo nato ang mga kada unit. Sige okay. Room number 1 yan. So room number 1 pa lang tiles na complete na siya. Para ceiling na mo. Ceiling yan. Tapos ang ato ang CR. Okay, sa CR yan yan. So, shower na lang, bowl at saka kana layout na mo sa lababo. Okay, para soy na ka siya. Sulod ta. Dara, tanga nagsabon.
Okay, magawas ta. Padong na punta sa room number 2. Room number 2, pakita na ko sa inyo ha. Ayan, the same sa na room number 1. Parehas sa number 1 nga tiles na din, and then parehas po sa ceiling. Diba? Indot ka siya, sulit siya. Kasi ceiling pa lang may design na. Okay. Kaya mga foam na to para preparing na siya sa mga kwarto-kwarto nga ibutang. So advantage na siya kay nasa balcony. Kung sa ubang salita pa, takaida siguro. Tara, ablihan na to. Tara. So, what a nice view. In case ma-upgrade na Tara. Okay. Kita ni ang view. Gani. Yan. Sa gilid, swimming pool. And there sa tubangan, makita ni mo ang view sa landscape. Someday. So, tara masutag balik. Yan. Okay, so tagbalik. Padong ta sa CR. Okay, sa CR ta mga kaisla. Wow. So, ganun pa rin sa room number 1, ang kulang pa rin shower. Any kinds of sound, mga tanang decorated sa CR na kinala, mga bowl, ganyan, tsaka mga lababo. Okay, so nindot siya. Okay, masulog ta. Ayan. Diba? What a nice. So karon ta sa room number 3. Okay, buksan na to. Gawas ta sa room number 2. Yan. Dire sa room number 1, kagawas ni mo dire. Ay sa room number 2, kita din mo ang porch. Sa porch pa lang may design na. So kanang mga ligid-ligid diya kay mao na siya abang sa suga. Design gyapon na suga. Yan, di ba? Rich na rich ang dating mo din higit, railings pa. What a nice. Ayan. Di ba? View na view agad ang swimming pool. Wow. So human na gid ang swimming pool nga pang adult. Tiles na lang, mga suga, paglight na okay na, naka-set up na siya. Okay, di ba? So padayon ta sa atong tumong diri sa room number 3. Tara, quick ta. Okay, lock man siguro. Awadi ay. Okay, room number 3. Ayan. Kita nyo ang tiles. Same pa rin dito. Okay, pag ceiling pa lang, kitang-kita na. Nindota sa ceiling. Kung gusto mo mag-relax gyud sa inyong kwarto, relax. Asway gyud. Ayan, nalan sa scaffold kay kailangan gabangag pa man sila dire. Diba? So, sudlo na to ang CR nila dire. CR. Okay, padong ta sa CR na okay. Wow. So, insurance pa lang. Kita na. Diba? Same pa rin kada CR. Magyabo yung kulang na lang para complete na siya. Yan, muna na-upgrade na mo sa mga ceiling. Okay.
diri sa room number 3. Advance gyapon siya pareha sa room number 1. Kini ang takayda or balcony. Ayun. Diara. Wow, what a nice view. Ang ganda ng view mga kaisla. Oh. Talagang hindi naman kailangan ng tourist spot. Talagang spot talaga na makita nimo. Diara. So, basta din eh. Okay. At ta sa room number 5. Okay, padong ta sa room number 4 pala. Nakalimut ko. Room number 4. Dara, 4. Tadaan! Dara ang 4. Diba? Sa room number 4. Ceiling. Wow. I-drop na ng mga wires para sa mga suganan na siya. Oh, diba? Bonggang show. So, doon na itong CR. Tara. So, CR. Okay, tara. Sunod na ito. Wow. Yun ang CR namin. Diba? Swing design. Ceiling. Yan. So, floor pa lang. So grout na kulang. Yan. Tara. Punta ta sa room number 5. Okay, kagawas na to sa room number 4. Makita na po nato ang lobby. Oh, diba? Oh, ang lobby. So, nakita na ninyo ang 1, 2, 3, 4. Padayon tayo dito sa room number 5. Kuita. Ganda. So, ito na to ang room number 5. Diba? Mao ni padulong sa room number 5. Sige, yung corridor. So, abanti ta pa doon sa room number 5. And sa room number 5. Okay. Flooring. Ayan. Ito siya. Dako 6 space. Ayan. Wow. Mga ta sa ceiling. Darang ceiling. So, sudlo na po nato ang CR. Okay, CR sa number 5. Okay, nakaprepara lang yan tiles niya. So, wala pa siya makakuha ng flooring. Tara. Oh, diba? Nindot kay design. Wow. Ayan. Nice. Comfort room. Okay. Padayan ta sa 6. Tara, kastaw. Napadin niya advance day. Awa. Wow. So, balcony na naman.
Ang ganda. View na naman ang swimming pool na to. Oh. Nice. Nice view. Oh, di ba? So tara, so diretso ta sa room number 6. Okay, room number 6. So yan, same pa rin sa mga kwarto nga wala pa flooring, tiles. Okay, ceiling. Oh, diba? Ceiling. Suga pa lang may design na hasway gid siya mga kaisla. Raw nagpangamay na ang CR at to na to ang CR. So nakita nyo mga guys lang ang murag na drain kay kasi wala pa na siya grout. Wala pa na siya grout. So hasway siya pag na-grout napaka cleared. Cleared kasi siya nindot siya tanaw. Iyan no. Wow. What a nice comfort room. Oh, diba? Duta kayo mga kaisla. Ayan. So, tara. Tanaw na to ang room number 7. So, duara, ang room number 7. Medyo na siya mga kahoy, mga kaisla kay dira man gihimo or preparing ang mga tiles nga gamiton sa flooring, sa lobby, hangtod sa kuwan kay butangan pa man siya mga redipix or adhesive para mapilit sa pag-ayo. So mo ni ang room number 7. Ayan. Ceiling. Wow. Kwartong pampamilya. Ayan. So yan ang CR. Ito na to ang CR. Okay, diara ang CR. Wow. Lahi na po siyang design. Mura siya kahoy-kahoy. Ganda. Wow. Di ba? Ang ganda. Mga kaisla. Hindi tagil. Mura siya kahoy ba? Tanawa siya nga design. So, sinawon siya ba? Di ba? Kung sa kuwan pa lang, mura kag gahinda sa kahoy. Asway siya, asway. Tara. Ayan. Wow. Tara. Sunta. Basta. Ato na po ta sa room number 8. Okay, room number 8. Okay, the same gyapon siya sa 7. Wala pa yung floor tiles. Pero ayos na yung ceiling. Diba? So, mo rin na-accomplish na mo kini pagbangag sa ceiling. Kini pagtawag sa ceiling. Tara. Ayan. Diba? Pindot kaya siya. Tara. Ito na to ang CR. Doon ta sa CR. Wow, laing design na po sa CR. Kana mo siguro na pang flooring na tiles. Diba? Hindot kaya ang among CR. More siya milk. Kauhaw tanawon ang CR sa room. Room number 9. Okay,
diara medyo ngit-ngit ang ato ang room number 9. Ayan. Oh, di ba may mga simento. Ayun, di ba? Ceiling na to. Wow. Upgrade ang atong ceiling. Pay nakahimong line ceiling diri sa Siquijor Isla mga kaisla. So diara nice. Kini may dako-dako mga kaisla. Good for one family or namo may mga titas o titos nga dalon para aning kwartuha. O diara. Sudlo na to ang CR. Oh, portable talaga ang CR mga kaisla. Dako gidya. Yun. Wow. Dako gidya ang CR. Yan. Sudlo na to. Karang CR. Dako sa mga kaisla. Sarang. Pindot gidya. Portable kayo yun para sa pamilya yun. Napi mga kuyuan, iyaan. Kinugos, bisagunsa. Tara, ito na to ang room number 10. Okay, room number 10. So medyo gaw siya dire mga kaisla kay nagtaod mag-tile sa room number 10. Wow. Tiara. Wow, ceiling pa lang. Ito na itong CR. Yun. So last video ani wala pa gini. Ayan. So karon nangari ang mga ceiling kay mag-ceiling sila karon. Ayan, mag-ceiling sila. Ayun, nice. Ayan. Oh, diba? Oh. Oh, yan. Di mo nakitaod sa mo mga tile karon sa room number 10. Oh, tara, ito na to. Room number 11. Room number 11. Hara. Wow. Diba? Ceiling. Asa i-design ng ceiling mga kaislaw. Ayan ang ceiling. Yan. Susudlo na to ang CR. CR. Wow. Grout na lang din. Floor tiles. Bawal ang kalababo. Okay. Ra. So, yan. Complete yan sa labunan. Yan. CR. Number 12. Okay, room number 12. So, kung makita nyo ni mga metal paring kay dire man nagpro-progress ang mga taga-alcoba nato, mga ceiling ba. So kitang gini muna yung mga metal paring, mga hardiplex. So mo ni ang kwarto sa room number 12. Ceiling. Di ba? Kanindot. Bongga show. So tanaw na to ang CR sa room number 12. Tara. Okay, sa CR number 12. Wow, tiles pa lang, sulit na. Parehas gyapon siya sa room number 9. Dako siya nga kwarto. Ayan. Okay, sa sud. Okay, tira sa lakuna. Wow. Suda.
So more ang kwarto dire, pakita na ko nyo ang dining at saka sa dining na din. Tara, kita na to. Yan lobby, okay. Ang decoration na to sa cabinet nga lobby. Ano na. And then tara, ang continue sa lobby, tara. Diba? O niya itong lobby po continue. Side kaya siya. So, indot. So, tanaw na to ang dining. Medyo sud-sud di siya gamay. Diara. Diba? Design kaya ang lobby na to. Kaya nga to ang dining. Okay. Ceiling. Okay. Oh, panis. Wow. So mo na siya. So ugnan gyapon ta mo pa daw sa massage. Nami massage dire, social ni nga mua dire kay nami massage. Dara ang among padong sa massage. Wow, diara. So karon gina-construct pa rin siya karon. So kini mo ang massage gina-construct pa ni siya karon. So sa mga kanang mga tourist nga gusto magpahilot o magpawas lang mga stress, diri lang sila magpa-massage. So kore nga karon gi-construct pa lang siya, ako ipakita sa inyo ha. So wala pa siya finishing. So under construction pa siya, bali continue progressing gyapon yang construct karon. So tara, pakita na mo. Pakita na to sa inyo ha kung saan mo massage ka nako. Tara. Okay. Entrance. Ayun. Yun. Dako siya mga kaisla. Yan. Yan. Kita ka nang na-X. Di na siya vandalism ha. Muna siya butangan na sa mga aircon. Ayun. Ayun. So ato na to ang siyar mga kaisla. Diyan ang siyar. Dako kaayo. So under construction pa lang siya, progressing gyapon, just to continue progressing gyapon ni siya mga kaisla. Ayan. So dire sa gawas. Yan, mo ana ta dire sa gawas para videohan po nako. So mo na mo ang massage dire. Pos mo ato ta dito sa balcony. Okay, sa balcony sa massage. Oh, dako kayo. Wow. Di ba? Dako kayo siya. So mo na siya. Yan. Nakalimot di ko di ay na madini balcony ning 12 di ay. Wala ka bantay. So nato dire karon di oh. Yan. Yan oh. Ang balcony niya. So pag-uman siguro og massage mga kaisla. Dire tambay-tambay sa dito. Naon mo kung say mga kung mo sunod mo ang mga katon, maligo ba, swimming pool, ana. So diri ra ko to bang kwarto niya. So ipakita nyo ko ang whole building sa likod to bang tapos mga materialis namo. So keep update lang, tanawa lang permente ha. So mo ni pinakalikod mga kaisla. Diretso lang tani. Ini.
install sa mga pipings namo sa likod. Akin yung diretsuhon mo ni swimming pool na dayan. Gikan ko dito dara. Sudlo na itong balay sa caretaker. Okay, padong kusod sa balay sa caretaker. Ang pang-amo po na mo sa ay diri po siya mo higda. Kini nga kwarto. Kini ang among pinaka-caretaker dire. Mo po ni pinagsalig-saligan sa mga amo dire. Kini mga heavy equipments na mo. Kana yan. Tapos dire kini mo rin mga kusina na mo. Kusina sa mga caretaker. Kini balay sa dire ang kwarto sa among amo pag once na mo anis la dire. Ano ba? Kini dire. Mara ni siya. So keep update lang mo sa mga video na mo. Okay, ini sa mo kay unya siguro maka-post mi og salida sa mo ang binds na mo kani si DJ France. So update lang. So okay, karon building na. Tara. Monit na building na mo. Yan. Atubangan. So, ito sa likod. Mo yang masad sa likod.
and then mao po niya mo mga hollow blocks. So kami na mismo mag-produce og hollow blocks mga kaisla. Na kami na mismo mag-progress, maghimo para sa amo ang building. Na yan, hollow blocks. Yan, tapos ka na mo ang mga graba. Gamit na mo tanan sa beam. Na medyo laylay sa kuan sukod. Na 3/4, na J1, tapos na gaay. Sama ni kana J1, 3/4. Siyempre na di mawala perminti ang kabilya. Yeah. So ato na to ang balas o gaay. So mo niya itong balas o gaay. Kini mo niya itong gaay. And then mo po niya itong balas. Diba? So mutuik ta sa likod para makita na po nato ang view sa swimming pool. Tara kuyogi ko. Sir, mao niya mo ang buos na mo karon sir. So wala lang nami nibutang og porma. So wala nami butang og porma sir kay kuan man hot man siya gamay kaya atong kali ato sa una na kay medyo slanting man siya sir mo. So ang 60 nato na porma sir dili siya masulod. Mao amo ang gitira na lang ani sir masa kamada dagko kay mga bato mong gibutang kada butang pud ani mga naning nga dagkong bato. So support ka po siya sir, paligkon gyapon siya mo nga nananubos na mo sir. So mo siya sir. Ito sa pikat. So morning side ring nga pika sir. Dani. Ana. So ano mo makuha ng mga kuan kay bani kini mga tubo-tubo sir bakay dikuha mi sa swimming pool nga tubig. Siya sir. Ang gitira lang ni kuya sir katong planter box na to kung buntag siguro sir kanang buntag kuno sir. So karon sir kompleto na atong planter box 5 ka buok sa 2, 3, 4, 5. So kompleto na siya. Mao nga inani siya kamuba sir kay ila man gilibil gikan dito sa pinaka una nga gius-usan nimong gisulti nimo kay kuya. So mao ni siya sir. Kompleto na planter box na to. Ang kuha na lang ani maka-backfill ta. Tapos makapatag na tagami o daily so ta magbuhos para flooring ni sir. So wari ta sa pikas nga episode sir. Kung tambak sa number 3 o number 5. So dara ang backfill na to sir. Ini backfill. Banti tagami dito sir kinilalom pa ni sa dire sir so still working pa rin nga butangan na to drag pipe backfill tag mga dagkong bato para kini atong yuta nga gusto nang ipakuha samot na sa level sa ato ang gusto nga levelan ni kinani siya i-plant box dire para sa mga tanom sa design sa ato ang landscape nato para kuan siya sir therefore para dili siya malabang-labang gani sir. So gamay na lang ato ang bunuon dire para mabutang na to dire nga side para makakali na pod sir pon ni kini man ni magtambakan naman nato ni. So continue lang ning patuan ni tuloy-tuloy na po ang ato ang bilong sir. So mo na rong agi karong progress karong adlaw continue na po para sir.